Kasaysayan ug kultura sa lungsod sa Oslob subling gibida ning pagsaulog nila sa Heritage Week. Tinuig kini nga kalihukan aron sa pagbalik lantaw ug aron mahibaw-an usab sa kabataan ning bag-ong henerasyon ang kasaysayan ug kultura sa Oslob. Tema ning tuiga mao ang kabiling Uslobanon bililhon, tagdon, handumon, pauswaton, palambuon. Gisugdan kini ni atong September 15, diin gawa sa programa ang matag barangay sa lungsod mihimo sa ilang mga payag diha sa nabantog nga Cuartel Heritage Park. I-exhibit usab nila ang nailang pagkaon, produkto ug mga gamit sa matag barangay. Anaa usab ang mga kinaraang duwa sa mga bata, sama sa syatong o patiw-tiw, duwa nga tubig-tubig ug ang sundong nga duwa, diin sa maong karaan nga duwa ang matag team maglinya aron tirahon ang putot o coconut bud sa kontra. Ang tumong nga masud sa bangag ang coconut bud sa kontra. Anaa usab ang Tartanilla riding palibot sa poblasyon. Anaa usab ang Compar musical performance, history lecture ug quiz bee, Bisaya Song Contest, Tigi sa Balak, Gabii sa Kabilin ug ang Kumbira ug daghan pa nga mahuman sa September 19, Biyernes, pinaagi sa pagpahigayon ug bayle.